Mayong hapon kaninyong tanan dinha sa BJMP Giholngan City. Diri sa Amoa, hapon sa Huwebes, dinha sa inyo Biyernes. So, dako akong pasalamat, dako akong kalipay nga kini atong gihimo. Nagapasalamat usab ako sa mga babae nga mitabang kay successful ang atong Bible study, ang atong pag-ipon-ipon. Daghang salamat usab ni Annabel ug ang uban nga mitabang, Gino sa banal. Daghang salamat sa imong pagkanta karon. Og sa walay paglangay-langay, mangumusa lang ang tanan, kami diri maayo na, nakatilaw na kami og duha ka bakuna. So, ready naming mo pauli sa Pilipinas kung ang Pilipinas na bakunahan na usab. Pero murag maglisod pa nga daghang mabakunahan. Bason sa usang tuig o bason dili pa mahuman ang sa dili pa mahuman ang tuig, bason og makabisita ko ninyo dinha ninyo o kung open usab mo kay dako na akong kalipay nga makita kamong tanan dinha. Sa dili pa kita magsugod, atong hangyon ang Dios nga magauban ka nato karon. Atong iduko ang atong ulo o atong ipiyong atong mga mata as a sign of respect sa atong Ginoo. Magampo kita. Amahan namong langit nun, ikaw ang among sentro karon sa among pagtuon. Lord, hinaot pa unta nga imong abrihan ang among kasing-kasing. Hinaot pa unta nga kami dili lang nga maantigo sa hunahuna, kundi kini maka-epekto kini sa among kinabuhi, sa among kasing-kasing. Hinaot pa unta nga imo kaming hatagan og kauhaw nga ikaw among imbitahon sa among kasing-kasing nga maoy magdumala o nga ikaw mopuyo sa among kasing-kasing. Hinaot pa unta nga Espiritu Santo magauban ka namo karon. Sa ngalan ni Jesus nga among manluluwas. Amen. So, posible siguro nga si Gino nagkanta na. So, akong gilantaw, ang iyang gikanta, ang title, Natutulog ba ang Diyos? So, ang answer, hindi natulog ang Diyos. 24 hours, siya nagbantay ka nato. Kini ang original nga kakanta si Gary Valenciano. And then daghang salamat usab ni Annabel nga mukanta og sa Beatles, John Lennon, Imagine. So akong gilantaw ang kining natutulog ba ang Dios. So, gwapo kayo ang gikanta ni Gary Valenciano. Bakit ka ba naghihintay na himukin pa? Pilitin ka ng tadhana. Alam mo na kung bakit nagkagaganyan, lumutang at ibinubulong ng iyong puso. So, yun lang, maula ito usa sa mga linya nga akong gilantaw. Gino, daghang salamat sa imong pagkanta. Bason sa akong giingon na nga makadungog ako o makita kitang tanan dinha. So, mag-review kita. Kadaghanan sa atong mga lesson, mag-review atong tan-awon kung naabatay na antiguan o nga para nga dili malimtan nato kung unsay atong gitunan kay kining gitunan nato connection. So, sa chapter 7 ang atong gitunan last week, dito atong makita nga atong nabaw-an nga si Jesus adunay mga igsoon. O ang mga igsoon niya pasibling upat, pasibling duha ang iyang igsoon nga babae. O ni adtong panahona ang iyang mga igsoon wala mosalig niya. Kay igsoon man lang. Wala sila mosalig nga si Jesus ang manluluwas, ang gisaad nga Misaya sa pila ka libo ka tuig. Apan pagkamatay ni Jesus o siya mibayaw sa langit, mituo na sila. In fact, ang igsoon niya nga si James
mao'y leader sa Jerusalem Church. So mituo na gid sila usab. Og dito sa chapter 7 atong makita nga mao'y fiesta sa payag-payag o pista sa balay-balay. Kini ila kining gihimo sa usa ka tuig, 8 ka adlaw. Kini malipayon kaayo nga ilang gihinumduman nga ang Ginoo sa ilang pag-travel, sa ilang paglakaw gikan sa Ehipto, kay sila mga slaves, mga sila sulugoon, mga ulipon, gikuha sila sa Ginoo. Pero naglakaw sila 40 ka tuig aron sila makaabot sa promised land, katong yuta nga gisaad sa Dios para sa ilaha. O sa 40 ka tuig, hain man sila naglakaw sa disyerto. Walay tubig dito. So ang Ginoo nagprovide, naghatag og tubig nga gikan sa bato. O pila ka milyon ka tawo ang miinom. O katong tubig nga moinom, paghuman usab ang mga tawo nga moinom, paghuman usab sa mga 70, 80 years, namatay pod sila. Apan miingon si Jesus nga ang tubig nga iyang ihatag makahatag og kinabuhi nga walay katapusan. So espirituhanon nga tubig ang ihatag niya. So dito usab sa ilang selebrasyon, ilang giselebrar nga sa 40 ka tuig wala sila balay, wala sila bungalow. Sige silang galakaw, so na sila balay-balay lang. So mo ni ilang giselebrar. Pagkatapos dito, sa pagkahumana sa mga 8 ka adlaw, wala nay daghang kay mga tao, pero mao ni pinaka-last sa celebration. Usa sila mo pauli. O si Jesus misinggit, nagsermon siya sa daghang mga tao. Og miingon siya, kon adunay tawong giuhaw, umari siya kanako og uminom sa musalig kanako, sumala sa giingon sa kasulatan. Gikan sa iyang kasing-kasing mudagayday ang mga sapa sa tubig nga buhi. So nagsulti siya mahitungod sa dili ordinaryo nga tubig, ang tubig nga espirituhanon. Niingon siya kung umari ka mo, si Jesus nagsugyot ka nato, nagsulti umari ka mo. Moadto ba ka mo ni Jesus? Mao ni iyang pagsalig, mao ni iyang giimbitasyon sa atong tanan nga umari ka mo aron nga mahatagan og kinabuhi nga walay katapusan. Pero miingon siya kung adunay taong giuhaw lang. Katong mga taong giuhaw, katong mga taong moingon nga dato nako, professional ako. Guwapo ang akong balay, guwapo ang akong sakyanan. Mga anak nako nakapunta sa university. Wala nako giuhaw sa kinabuhi. Kini sila dili hatagan sa Ginoo kinabuhi nga walay katapusan. Ningon man ang Ginoo kung kinsa lang katong giuhaw. Giuhaw sa pagpasaylo. Mga tao nga mito nga sila miangkon nga sila nakasala. Mga tao nga nagpaubos nga miangkon gyud nga sila nagkasala sa kinabuhi. Mao ni giingon giuhaw sa pagpasaylo. Sila ang mapasaylo. Katong mga tao nga siging mosimba apan dili giuhaw, makaadto ba sila sa gingharian sa Ginoo? Dili. Mipasalig si Jesus nga kung kinsa lang katong giuhaw, iyang tagaan o kinabuhi nga walay katapusan. So, mautoy in a nutshell, mautoy atong review. So moadto kita sa atong lesson karon. Sa kapitulo 8. O napatay na ko ang dili oras.
Okay, moadto kita sa kapitulo 8. Kini siya sa atong gitunan last week nag-celebrate sa fiesta sa balay-balay na fiesta. Pagkas ang mga tao may pauli na og ang suga didto sa siyudad sa Jerusalem gipalong na usab nila kay dako kayong suga didto sa adlaw nga fiesta. So magsugod na kita sa Juan kapitulo 8. Unya ang tanan na mauli apan si Jesus miadto sa bungtod sa Olivo. Kini naadtuan namo ni sa akong giingon na. Doon na katuig karon ang bukid sa Olivo kini atbang ni siya sa Jerusalem. So bungtod sa Olivo daghang kay mga olive dito sa Pilipinas, daghang lubi. Oil pwede na itong magamit. Ang uban ang oil sa lubi pwedeng sa suga. Kini usab nga olivo magamit po niya ang oil nila. So mo nang giingan nga bukid sa Olivo kay daghang olive trees didto. So kini siya atbang pagkahuman gikan didto mo paubos ka mo agi ka river kanang Gihon River. And then mutungas na usab ka paingon sa templo. So pag-adto namo dito ang akong tuhod nagsakit og husto. Ako ang pinakaulahi sa pagtunga sa bukid sa Jerusalem. But anyways, so mo ni tuwa si Jesus, wala siya mopauli sa Galilea, pero miadto siya sa bukid sa Olivo. Posible na siya mga kaila dito. Versikulo 2, sayo sa pagkabuntag, mibalik siya sa templo. Mialirong kaniya ang mga tao ug molingkod siya ug nanudlo kanila. So sa duha ka tuig ug tunga ang gihimo ni Jesus mao nga nagtudlo siya. Aduna siya mga milagro, daghang kay milagro ang gihimo niya. Unsa gihimo niya sa mga masakiton, sa mga buta, sa mga bakol. Dinhay mga tawo nga namatay, dinhay babae nga namatay, iyang gibuhi. So mao ni iyang ministeryo. So miadto siya sa templo. Bisan og nahibalo siya nga daghang ang mga haring gangis dito, ang mga leadership, mga magtutulo sa Bible o mga Fariseo, mga pare suko niya, pero miadto gyapon siya. So ang mga pagkatapos atong mahibalo niya nga siya milingkod. Mao ni ilang sitwasyon sa ilang sa kultura. Ang teacher mulingkod, ang mga estudyante mo alirong. Okay. So, versikulo 3. Ang mga magtutudlo sa balaod, so samtang nagtudlo siya husto, wala ta kay balog pila ka oras ang pagtudlo, apan dinhay miabot dayon. Gatudlo siya dinhay miduol. Unsa man siguro. Ang mga magtutudlo sa balaod o ang mga Fariseo nagdalag usa ka babay. Nga hisakpan nga nanapaw o siya gipaatubang nila sa tanan. So unsa may nahitabo dito? Unsa man siroy gibati sa babae. Nga miingon sila kini siya nanapaw. Unsay gibati na ulaw kayo ning babayhana. Mihilak siguro siya. Nahadlok siguro siya. Kay ang penalty, ang silot, batuhon man ka, patyon ka kung nanapaw. Apan matingala ta diri. Nanapaw siya, nadakpan sila. Hay man lalaki, nadakpan sila nga sa akto gyud. Ngano ang babae man lang ang ilang gidala. Hay man ang lalaki di ay. So aduna sila plano nga masama. Wala sila moingon nga sundo nila sa Moses, kundi aduna sila plano sa atong Ginoo nga ilang himuon para nga sila adunay rason nga ilang patyo na si Jesus. Apan wala pay panahon. Unsa may ilang tuyo nga gigamit man yun yung babae. Siguro
unsa man siguro ang mga anak sa babae kung naay anak, unsay gibati sa bana, unsay paglantaw sa mga silingan niya. So lisod, o basahon na to ang versikulo 6. So kining tanan na ulawan ng hustog babae. Unsa man siguro buhaton ni Hesus. Versikulo 4, miingon sila kang Hesus kining mga tawhana. Mga tao, kini silang mga tawhana, dugay nang nasuko sa atong Ginoong Kristo. Kay sila daghan sila kayo og sumusunod. Apan sa duha ka tuig ug tunga nga si Hesus nagministeryo, daghan ng mga tao misunod ni Hesus. Wala na sila mga tao. Ang ilang power wala na. Murang nasuko sila, jealous sila kay ni Hesus. Nganong daghamang mga tao nga mosunod ni Hesus. Sa atong mabasa na sa ubang mga libro atong makita nga ang iyang teaching, ang iyang pagtudlo layo kaayo sa mga tudlo sa mga Hudiyo. Nganong man nga layo man kaayong iya ha? Nganong maayo man kaayo? Tungod kay gikan man siya sa langit. Nadungog man niya ang Dios nga Amahan kung unsa ang gusto, kung unsay itudlo. Kining mga tawhana, wala man sila makadungog. Miingon gani si Jesus, kamo wala mo kahibalo niya, ako nahibalo. So, miingon sila sa versikulo 14, sa versikulo 4. Miingon sila kang Hesus, magtutudlo kining babayhana nasakpan nga nanapaw. Babae lang nanapaw, hain man ang lalaki nga nanapaw usab. Miingon sila sa atong balaod ni Moses, nagsugo si Moises nga ang magbuhat sa ingon kinahanglang batuon, walay electric chair, batuon hangtod mamatay. Karon unsa may imong kasulti. So ilang giingon si Jesus, ilang gitrap, ilang bitkon si Jesus, bitikon si Jesus. Aron nga kung magkasayop si Jesus, ilang madakop, pwede nilang mapatay. So tanaw na to ang ilang gihimo. Sa tanaw nila, mabitik nila si Jesus nga dili na makalusot si Jesus. Dili na makalusot si Jesus. Nga naman, kung maingon si Jesus nga, kanang babay, ato lang na siyang pasayloon, atong higugmaon. Dako mo ingon sila sa mga tao nga kini siya, dili ni siya gikan sa langit. Dili ni siya ang Misaya. Kay supak siya sa balaod ni Moses. Nga ang Ginoo gasugo gyud nga patyon. O kung ingon si Jesus nga, sige, batuhon mo na siya. Maproblema usab si Jesus sa mga Romano. Kay walay katungod ang mga Hudiyo nga mopatay tao. Ang mga Romano lang. So sa tanaw nila, dili na makaiskapo si Jesus. Ila na gining makuha. Pwede na nilang mapatay, apan wala pa may panahon. Unsa may gihimo? Ingon sila, unsa may imong ikasulti. Versikulo 6, gisulti nila kini aron pagbitik kaniya og sa ingon ikasumbong niya siya. Apan, unsa gimoy ni Jesus, mitikubo si Jesus og misulat sa yuta ginamit ang iyang tudlo. Nagsulat si Jesus. Daghang taong milantaw. Wala ko kahibalo kung ang babae na nakita ba niya ang isulat. Versikulo 7. Og samtang nagbarog sila didto nga nangutana, mituyhad si Jesus gilantaw pagsulat niya sa yuta og mituyhad gilantaw niya ang mga Hudiyo, ang mga magtutudlo. Jesus og miingon sa kanila. Miingon si Jesus,
bisag kinsa kaninyo nga wala makasala, maoy paunaha pagbato kaniya. Kinsay wala makasala, maoy unang mubato. Unsa may nahitabo? Naabay mo bato? Nganuman nga walay mibato. Kay silang tanan nakasala. Apan dinhay usa ka tawo nga wala makasala, nga siyam na ay katungod sa pagbato. Kinsa may wala makasala dinha sa grupo sa pila ka gatos ka tawo nga wala makasala. Usa lang. Ang atong Ginoong Hesukristo lang ang adunay katungod nga mubato nga mopatay, kay siya ang walay sala. Unya misulat usab si Jesus, versikulo 8. Misulat siya pag-usab sa yuta. Wala ta kay balog unsay gisulat ni Jesus. Kay wala gisulti ni Juan. Daghang miingon nga gisulat ni Jesus ang mga sala sa mga tao. Mao nang naulaw sila. Naulaw sila nga nahibaw ni Jesus ang ilang mga sala kung unsay ilang gihimo dito sa ubang mga babae usab. Apa dili ko musulti kay wala nga unsay gisulat, kay wala may nahibalo. Sa pagkadungog nila sa gisulti ni Jesus o sa nakita nila unsay gisulat ni Jesus, nag-ihay sila pamahawa o nag-una-una ang mga tigulang. Nahibilin si Jesus o ang babae nga nagbarog didto. Ngano mang walay may bato? Unsa may bayad sa sala? Kay sa Old Testament, sa giingon sa atong Ginoo nga ang bayad sa sala mao ang kamatayon, espiritual, impyerno. Kinsa may mobayad sa sala? Kinsa may mobayad sa imong sala, sa akong sala, sa sala sa babae? Kay kitang tanan nakasala. Kinsa may mobayad? Kinsa may mobatong sa atoa nga kita dapat gyud kang mamatay? Si Jesus lamang ang makabayad sa atong sala. Ulay lain. Dinay istorya dito sa Amerika, may usa ka babae nga nagatubang sa judge kay dinay sa gihimo nga dili maayo. Gihatagan siya sentensya sa judge. Mingon ang judge mao ni bayad sa danyos, pila ka dolyar, pila ka libo. So mingon ang judge nga ikaw guilty. Ikaw magbayad. Mao ni imong bayad pila ka dolyar. So pagkahuman niya na daghang natingala kay ang judge gihalog niya ang babae. O pagkuman igihalog niya gusto o miingon siya nga ako ang magbayad. Ako ang magbayad sa tanan nga danyos, ang mga damages. Ako ang magbayad. So walay lain makabayad. So ang judge nganuman nga iyang gihalog ang babae ug siya miingon siya nga siya ang magbayad. Ay tungod kay ngano? Tungod kay daghang salamat kay ito. Tungod kay ang babae iyang anak. Mahal niya kaayo ang babae. Mauusab ka na. Mao na ang gihimo ni Jesus sa atoa. Kinsa may magbayad sa danyos?
Kay ang bayad sa sala mao man ang kamatayon. Ikaw ug ako dili makabayad sa sala. Adunay bayad ang sala. Miingon si San Pablo, ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Kinabuhi nga walay katapusan, kamatayon nga moadto sa impyerno. Apan gibayran ni Jesus tungod kay mahal niya kita. Siya ang nagbayad. Ang sala sa babae gibayran usab. Ang imong sala gibayran, ang akong sala gibayran hain man didto sa Kalbaryo. Unsa may gibayad? $5,000 ba? $10,000 ba? Ang danyo sa atong sala. Ang kinabuhi ni Jesus ang iyang gibayad. Kay dili man kita makabayad sa atong sala. Bisag kinsa pay mo ampo kung mamatay kita. Bisag kinsa pay mo ampo, dili na makabayad. Kaya makabayad ang atong Ginoo lang. Mao na nga gikinahanglan nga kita atong hangyon ang Ginoo nga kung kita gutom, kung kita uhaw sa pagpasaylo, atong hangyon ang Ginoo nga musulod sa atong kasing-kasing kay andam siyang magpasaylo. Iyan ang gibayran dito sa Kalbaryo. Nagulat lang siya nga kita moduol kaniya. Kung mapasaylo kita, kita mahimong anak niya. Mahal nga anak. Pareha sa judge nga siya ang nagbayad sa danyos kay mahal niyang anak. Ikaw ako usab. Tungod sa atong pag-imbita sa niya sa mga musulod sa atong kasang-kasing, kita nahimong anak o iya kitang gibayran na. So unsa may inyong paglantaw sa atong Ginoong Kristo karon? Adunay mga relihiyon dito sa Middle East nga kung magkasayop ka, mangawat o unsa pa nang naitabo, walay pasaylo. Putlo ng imong kamot. Ang ato lang walay second chance. Ang atong Ginoo makapasaylo. Kung kita muhangyo nga pasayloon, mao nay klase sa Ginoo nga atong gialagaran. Bisag unsa ka itom sa atong sala, iya kitang pasayloon. Og atong humanon ang atong pagbasa ni. So ang mga tao wala nahadlok sila, walay mibato sa babae. Versikulo 10, si Jesus mituyhad ug miingon kaniya, miingon sa babae. Hain naman sila, hain naman tong mga taong gusto mo patayin nimo. Wala ba'y nagpabilin aron pagsilot kanimo? Ingon babae, wala sir. Siya mitubag, unsa man siguro gibati sa babae karon nga iyang kinabuhi. Nabuhi gyapon siya, wala siya patya kay kahulat na siya nga batuhon siya. Karon wala ang mga tao mao'y nahadlok. Siguro nakahatag ng dakong kalipay niya. Ihatagan siya second chance sa Ginoo. Si Jesus mitubag sa 11. Kung mao ka na, bisan usab dili usab musilot kanimo. Usbon ko kung mao usab ka na, bisan ako dili musilot kanimo. Lakaw ug ayaw na pagpakasala. Mao nay isulti sa atong Ginoong Kristo sa imuhag sa ako. Mingon sila, dili ako musilot nimo. Pero mingon sa lakaw ayaw na pagkasala. Iyatang giingnan po nga muhunong ka na. Mao nay giingon nga repentance. Muhunong sa atong gihimo o ato siyang pasudlon sa atong kasing-kasing. So unsa may atong application na ini? Atong may bawa nga kitang tanan nakasala.
Kita na usab nga si Jesus nagpakamatay didto sa Kalbaryo para sa atong mga sala. Iyang gihinumduman, iyang gilantaw ang atong sala sa dihang didto siya sa cross sa Kalbaryo. Iyang gibalhin ang iyang pagkamatarong dinhi kanato o iyang gikuha ang atong sala o bilansang didto sa cross. Mao na gihimo ni Jesus sa atong kinabuhi. O kita ang mga tao nga giuhaw sa pagpasaylo adunay kinabuhi nga walay katapusan. Ang kinabuhi nga walay katapusan magsugod sa dihang imong imbitahon si Jesus nga mosulod sa imong kasing-kasing. Kining tanan imo nang mahimo bisan asang dapita kung matulog kamo karong gabiuna. Kung inyong hangyoon si Jesus kung mosulod sa inyong kinabuhi, mosulod antong Ginoo. O sa sekreto lang, o sa sekreto kung kinsa katong mga tao nga giimbitahan nila nga mosulod si Jesus. Palihog ingna siya Annabel nga ako gipasulod si Jesus. Daghang salamat sa sunod natong pagkakita. Bye.